Maayong adlaw kanyong tanan nga nagpaminaw karon ning tulumanon, kini ang akong suliran. Ilabi na kaninyo Dr. Rini Obra ug Attorney Elaine Bathan. Ingon man sa mga artista nga maghatag og kinabuhi ning akong suwat suliran. Tawagan lang ko ninyo sa pangan nga Cecil, 29 anyos, dalaga, ug taguan lang ko sa akong address sa Badyan, Cebu. Punto medikal kining akong suliran. Kabahin kini sa akong ilong nga dugay na kaayong gimo. Aron ni sabtan, sugdo nako sa bata pa ko, di nagsugod din kahasol sa akong ilong. Ingon ini ang mga panghitabo. Nak, Cecil, paniligra ko dito sa pikas kwarto, day. Mauli ko nos tiyo ni mo. Ato lang siya sa pikas kwarto na ito pakatulkuin. Oh, ma. Ay, grabe haman di ay kaabog ining kwarto ha, oy. Kadakang abog. Hats! Ay, kakatul sa akong ilong. Magdali ko pang limpyo. Salamat kayo sa pag-andam ninyo sa kwarto, ha? Uy, sa payandong, uy. Nagsabre kang mauli din sa ato. Oh. Nga naman ka, Cecil. Nagsige man kaghingos niya. Isipon ko, tiyo. Naglisod ko, ginawa. Uy, mo ba? Gipingot ka? O, tiyo. Na, pagkinom dito tambal sipon, Cecil, uy. Aron mawa ng gibati ni mo. O, pa. Ya, kumusta naman? Okay na ka? Mauman ng gihapon, ma. Ang duha naman ninoon ako kailong nagpingot. Uy, ano man ka na? Sige lang, basig mawara na inigmatan ni mo. Katuog na, para makapahuway na sabta. Ay, kauya ba niya, ani, uy. Di naman ko makatug. Huwag tarong kay di man sa ko makaginhawa sa akong ilong. Saon manin ako. Mao ba? Sige pa dighapon. Uy, pa-check up lang ka mo sa lungsod. Na, nagnihit sa kwarta lagi dong. Uy, nag-usap pa sipon, ramanggod na kun. Mawa, ramanggod nag-iya. Sige lang. Kung mabalik ko din, dadanti kag laing tambal, ana. Salamat, tiyo. Cecil, ablihir ako ng bintana, day. Grabe man ka-init ron. Ay, Oma. naunsa na sad ka? Misuol na sab ng ilong ni mo? Ay, Oma. Nakabantay ko ba? Grabe kay kainit o grabe ka bugnaw. Musuol yung kapingot sa akong ilong. Uy, kadugay na bayaana, uy. O lagi mo, uy. Maayo unta ba ay nagpauli din ni Tiyo. Makada siya atong tambal nga iyang gipatumal na ako. Kay maurot yung makaayo na ako. Di ara dayo. Ama ko'y kaila nga pare-pareha og problema nimo. Nagkauyon man siya, ana. So ilang kuno. Basta po dahil makauyon ka. Okay, salamat, ani Tiyo. Unya, kumusta man? Nakauyon ko, ma. Nindot na kayo kong tug. Unya, wa na kusipon na. Nawagtang akong pingot sa ilong. Mauna niya akong gamiton pirmi, oy. Tugnawa, oy. Ay, nisuol naman sad ni. Akong imnan dahil na itong tambal na gihatag ni Tiyo. Unsa? Di na mo ipikto ang tambal? Lagi, ma. Bisag giimnan na nako ba itong gihatag ni Tiyo. Dili naman mo ipikto. Alay, naunsa naman ka di ay ng ilong ni mo, uy. Dili na maayo da. Muadto na lang ta sa sentro na. Recorded by X Thunder Gaming. Nagtuo ra gyud mi pag-una nga simple ra nga sipon ra gyud ang akong gibati. Pero naibong naman lang mi nga ang mga tambal nga akong pangimnon dili naman mo epekto. O kung naaman kausa o kaduha ra imnan, human dili na pud mo epekto.
Mao nga ni adto na lang gyud mi sa sentro sa pamasin nga naay makatabang namo sa akong sitwasyon. Unya, Hala, wala ba'y doktor o nurse din himam? Mao ba? Asa man day ka ta magpatabang aning imong sitwasyon ako. Naon sa ka, ma'am? si kuan ni grabe man gud ning akong sipon, sir. Unya, dili man mawa bisag imnan akong tambal para sipon. Mugara ba siya basta mabugan ka? Oh, Unya, kung grabe ka init o sobrang punta bugnaw. oh, mao na, sir. Na, mao po na problema sa akong lolo eh. Unya, giunsa man ninyo, sir? Gipainom siya ka anti-allergy sa doktor. Asaway lang ninyo. Basin pa di ay. Ay, sige, sir. Salamat kay sir, ha? Humana kag inom. Oh, ma. Unya, kumusta man? Ni arang-arang man siya, ma. Ay, nala, sige. Panid ilang kay basig maora di ay sulbad sa imong problema. Ay. Ay, nisuol na sa di. Uy, imnan ko ni be. Duhaon ako pag inom aning anti-allergy para mo ipiktugit siya. Ginoo ko. Duha man ni ka anti-allergy akong giinom. Wa man yun ni mawa. Uspan ko ni usa ka anti-allergy nga. Usa ka tambal sa sipon, be. Syaro. Ala. Murag na lipong ko da. Pero ang akong ilong, niya pa man gihapon eh. Pingot pa man gihapon. Huwag yun maayo. Unsa may buhaton ako. Sukad pa pagbata nako, nagantos na ko aning problema ha. Dili may kwartahan, maong dili may makapacheck up og doktor. Bisag unsa na lagi inom na ako nga tambal, pero wa gyud nakasulbad aning problema ha. Ang ako mga pangutana mao kining mosunod. Unang pangutana, normal ra ba ning akong gibati? Dili ba ni siya talagsaon nga sakit? Musuol ra man gyud ni siya kalit. Og dili nako malikayan ang mga butang nga makatrigger niya. Ikaduhang pangutana, game na nako og tambal para sa sipon, pero dili gyud siya mo epekto. Nayuban nga mo epekto nako, ingon man ang anti-allergy, pero kausa kaduha ra nako imnon. Wa na. Dili na sad mo epek. Unsa kay laing tambal nga pwede na kong imnon nga makaayo na gid ini? Ikatulong pangutana, akong nabantayan nga usa sa makaingon ini nga musuol siya kung sobra kainit ang panahon o sobra ka bugnaw. Sakto ba ko nga naay connection sa panahon ang kining akong gibati sa akong ilong? Ikaw pa to katapusang pangutana. Aron mo epekto gyud ang tambal, niinom ko og duha ka anti-allergy. Dili ka ko madaot? Gisuwayan pud nako og dungan ng usa ka anti-allergy ug kang tambal para sa sipon. Pero wa gyapon epekto. Nalipong na lang gud ko. Dili ka ko ma-overdose ani? Gawa sa mga tambal, naabay mga home remedy nga makaayo ini sakita. Palihog, tabangi ug tambagi ko. Kini ang akong suliran, Cecil. Mayong adlaw mga suking tigpaminaw din sa tong programa, kini ang akong suliran. Sa makausapan, yan sa bako, si Dr. Rene Obra, magiguban kaninyo karong adlaw. With me is... Attorney Elaine Bathan, karong adlaw gyud. Amo gihapong tingog ha ang inyohang mapaminaw sa kahanginan, mga legit professional, lisensyado nga doktor ug abogada nga moy muhatag ninyo tambag ug tubag sa inyong mga pangutana kabahin sa mga punto medikal, Punto Legal? punto Yes. emotional, behavioral o mga drug-related nga mga problema. masking mga personal nga mga problema, mga nagmaoy din ha, ay mo pagduha-duha, oy, ipadagyod ng inyohang suwat ha, na atay email address nga suliran_612@yahoo.com. Or sa atong Facebook account, kini ang akong suliran, official writer's page. Pwede sa datong ipadala sa 3rd floor Jose R. Martinez Building, Osmeña Boulevard, Cebu City. Yes. Kumusta man,
na to ang mga sukintig paminaw karong adlaw, hinaot unta watang muduyog sa kainit sa panahon, hinaot unta nga kalmado ta, bugnaw ta, no, unya mapasalamaton ta sa matag adlaw gipukaw ta, nakamata ta, bahalag inigmata, problema dayon ato ang giatubang, ang importante, nakamata ta. That is Bitaw. a sign that there is hope and naay Yeah. solusyon ug kasulbaran ang tanan, ha? Dili ba ya tanan makamatatan eh. Tinuod, Dok. Daghan kayong di nakamata. Katuog lang, wa naman. Oh, mao gyud, no? Di ba? So ang atong makutlo nga pagtulunan Yes. karong adlaw, no matter the odds, take chances, give yourself permission to fail. Because Oh. failure is not the Part of opposite success. of success. Yes. Appeal na siya sa success. Nanay mga reels og TikTok aning sumakses, so di ba? So dapat ato nang i-embrace nga atong padulngan, no, dili gyud na hapsay og perpekto ang dalanam gyud mga libaong. Amang ginay mga kakulian. Naay gubangdan usahay maflatan ta, usahay maabirya, pero maayo ra gihapon, maabot ra gihapon tas destinasyon. So Yes. pareho ra pud nas kinabuhi. Yes. Dili perpekto, no? Ato ang mga pangandoy, dili dayon makuha usahay, pero og di pud ta mo padayon, di gyud pud nato makabot. Yes. Ang atong magtatampo karong adlaw attorney is a Cecil. 29 years old, taga Poblacion, Liloan, Cebu. Single ni siya. Yes. May tugod ni siya. Ang liluan karong panahon na no, sikat kayo labaw nagma-weekend, Dok. Oh, Tungod sa ilahang mga seafood. wow. Dinha, no? Pero Oh. kihan lang kamo sayo. Mga alas 4, pero ang mga swaki, Oh. mga kinhason, Oh, mga diha mo bagsak lato. niya. Oh, naa dinha. No? Oh. Sa dagat sa Katarman, matagin Pinagananak ko dapita. na kanang Papa Kicks. Yes, sa dapita, pero daagad siya along the shoreline, no? Na Sa shoreline. Liloan. Ah. Oh, layo lang maparkingan usahay, pero pwede gid mag-picnic dito at mamahaw. Parisan mo. Ano daghang pagidihang mga lechon ug mga Oh, labi sa mo yung nagbita ko parisan og lechon na patay ang diet ani. Oh, gyud, ha? Correct. So, punto medikal lang problema ni Cecil attorney. Yes. Wala rin pa rin kamutan nga matubag na ko ni Cecil, ha? So, unang pangutan, ha? So una niyang pangutana, Doc, is normal ra ba ni kuno iyahang gibati? Dili ba ni siya talagsaon? Kabay ni siyang ilong, Doc, no? Musuol ra man yun ni siya og kalit og dili na kuno niya malikayan ang mga butang nga makatrigger ani. Usa man More iyang na giapos. allergy siguro, no? Oh. Sumasa na bati yung tong drama. Pareha tag problema Cecil, no? Ako na ko allergy rhinitis. Parehas ta. Oh, Pero naadyo ko gina-spray everyday, Doc. ning travel ko. Trigger man. Bagal ako ning travel ha sa Ocean Jet from Maasin nga rin sa Cebu. Oo. Along the way, pero bilang nabihag gid nga akong sipon yun. Correct. Oh, so we have to take antihistaminic. Katul sa mata, Katul. muhubag dayon. Luluha ang mata. Muna ako makibaw ko, Dok, nga hugaw, abog, wa na limpyuhan akong lamisa, Mao, akong kwarto, wa na pagpag ang unlan. Kay sensitive kay ko, Dok. At si katul gyud na dayon. Tinod. sipon. O baka unsa naka-trigger sa ako ato ni? Unsa, Dok? Naay gipataod mi dito sa balay sa Leyte ba? Nga figuring lang god. Oh. So in the process Dok, Dok. wala gidrill sa Drill. panday. Ay, the Ay, di ako nerbay, wag yung kong palayo. Pagkahuman, grabe Nalanghap hagid ni sa mo. akong kwan. Anak yun. Very fine ba yan ng dust, anak, no? Naagi makatrigger. So, mutik ka anak. gantay histaminic, kunya, manapo kasi mong naong para makakuhaan diha ang mga mga pullens or whatever, Yes. allergy. Kanya, Manabon ka. manabon ka. Karon maski wa nay COVID, naamang gyapong face mask. Na Mao gyapong niya. face mask, Labi ah. na og gibaw ka nga moadto barong kag lugar nga ma-expose ka kanang mga like kang Doc no nga naibalay nga padayon pa ang construction. Pag-mask na lang Mag-mask, kay para dili ma-trigger ang imuhang ilong kay usahay di man gyud nato kalikayan gyud. Mao gyud. No? So mag-amping lang ta o magmatngon kay kibaw man tag unsay maka-trigger ani. Yes. Kaduhang pangutana, giimnan kuno niya og tambal para sipon pero di gyud siya mo epekto. Naay uban nga mo epekto ingon man ang anti-allergy. Pero kausa kaduhara niya kuno niyang inom. Wala na, di na sad mo effect. Unsa kay laing tambal nga pwede niyang imnon nga makaayog yun ani. Yeah, dili lang ko mo mention og brand name, no? Pero ang ako ging ginatake is cetirizine. Kana effective na. Kanang Hismanal, no? Kanang Montelukas, antihistamine. Ha? Montelukas. Montelukas po. Pwede mo siya gamiton sa asma. Asma,
nga triggered pud siya Oh. og allergy. Allergy. Pwede na siya. So daghan kay kag kapilian, no? Diphenhydramine hydrochloride or Yes. Benadryl, pwede na siya. Mga kuan ni siya no, generic names. Mga generic name. Dili lang ko ma-mention og brand Right, name, ha? correct. Generic name lang kay para makapili pug kag unsay barato. Yes. Pero ako ang doc labaw na og season siya sa rhinitis nako. Tinuod man di man siya mawa in an instant, magbalik-balik mo Balik na. siya so di good pwede nga imo pong undangan like so kung mag-Monte Lucas ko doc mga 2 weeks gyud na. Usa sa gyud siyang mabangil nga mawa gyud so basin di pud siya consistent. Basin, Nag-inom but po. do not expect that everything will be okay the following morning. No, it will Correct. take time. Tinuod. Katulong pangutana, iyang nabantayan nga usa sa makaingon nga musuol siya kay kung sobra kainit ang panahon or sobra ka bugnaw. Actually, yes. Kana, Sakto ba nga naay connection sa panahon? Ang kining akong gibati sa akong ilong na inaana Naagyod, naagyod. Kaya kita wa tamaan na dog winter. Madto ta sa Europe, madto ta sa Amerika, naambot lang. Ang sila po dito, mga nipos ato nga humid kayo, Na. maupod, maka-adjust, no? Muboy na hitabo pud sa ako ang best friend. Paglarga niya ag Amerika, dok, wala na siya hubaka. So pila ka tuig, wa namin nagkita. Pag ari niya diri, pag gaugma, Gihubak gihubak kayo. na. Nakita na dayog bintulin. Pastilan. Mao na. So ang temperatura sa palibot, ug ang lugar, Factor sana. maka-trigger na usa sa mga factors, no? Naamay allergologist doc nga si Dr. Fruto Teodorico akong classmate sa high school nga iyahang gitest ko doc sa na allergy test kung unsay maka-trigger ba para ma-determine kung asa ko sensitive makita niya kana para makibaw pud ka maybe no kung kaya pod sa imuhang budget no maybe you can go to an allergologist para matan-aw niya makibaw gyud ka aside sa panahon naabay laing maka-trigger ana dust mites dog hair mga ingon pollen mga Yes. ingon ana Nakoy share po, no? Mm. Kining sobra ka-anxious. Muluwer imong immune system. Tinuod. Oh. I agree. Dahil vulnerable ka, ikaw sobra ka-anxious, no? Tinuod. O ang katapusan niyang pangutana, aron ko nung maepekto ang tambal, niinom siya duha ka anti-allergy. Hala, dili ba kakuno na makadaot niya, gisuwayan pod niya og dungan. Ang usa ka anti-allergy ug ang tambal para sipon, pero wa gihapoy epekto og nalipong pagyud siya. Dili kaha kuno siya ma-overdose. Gawas sa mga tambal nabay home remedy nga makaayo anang sakita. Murag Yes, ang home remedy, you wash your face para magamay-gamayan ang whatever. clean your na- surroundings. Then change of environment, no? Akong ipabot lang sa nimo sa toy ano ni si Cecil na usa sa mga adverse effect ng mga anti-allergy is makaduka gini siya, no? Makaduka. So you feel like very sleepy you ka ani. So avoid climbing high places or driving or swimming kung nagtake kag anti-allergy kay makaduka ni siya. So kung nag-combine ang kag mga anti-allergy dia para sa sipon wag gyapon epekto, go back to your doctor para nga ma-adjust ang dosage kay pareha sa uban nga mga tambal sa uban mga problema, it will take time. So do not Tinuod. expect nga mahuman na ni dayon pag usa o duha ra nimo ka take, no? And ayaw po siguro og self-medicate, di ba, Dok? Tumana unsay gi-order sa Adto doktor. og doktor. Oo. Unya kung unsay gi-prescribe sa doktor, pila ka buok, unsa ka dugaya, Oo. how many times a day, sunda. Nya, Be kanitong- patient. Iya, angat yang atong practice po nga, uy, naayo man nga akong silingan ani, maro po ni akong i-take, no? Dili baya kay kanya-kanya baya ang kada tao og resistance and tolerance to almost everything including mga tambal. Yes, Alright, Cecil? tinuod. Diya sa liluan, musta naman inyong mga, unsa nang nailingin mitong gagmay ito na nga puti? Unsa na siya? Ang Ang unsa, Dok? liluan, kanang... Masi! Masi! Oh. Yes! Sige ko ana in town. Hi, kalabig yun. Dagan, bagda si Masi, ani, Correct. si Chris Pasaylo, no? Oh, maka-allergy ba ng mani usa uban ha? Oo, So mao ba? careful mo. At Dahil ka titay allergic og Roskilio kinis. sila, no? At titay Roskilios, Oo. always. No, gilahang chicken pork adobo nga mitrul. Gusto mo ng tani kalakiya. Anyway, mga sukintig paminaw, hinaot untangan namoy nakutlo na pagtulunan karong adlaw. Kini si attorney Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Ni Elaine Bathan. O kinisab si Dr. Rene Obra. Daghan kayong salamat sa inyong pagpaminaw sa atong tulumanon. Hangtod sa sunod nga sugilanon dinhigapon sa tuang programa kiniyang akong suliran gikan sa RMN Production Center. Radio mo nationwide tatak RMN. Daghang salamat ug Maayong adlaw.